Nagpadaog suwat si Dumaguete City Mayor Felipe Remulyo ngadto sa nasudong Interagency Task Force bato COVID-19 paghangyo nga di na lang pabutangan o barrier o protective shield ang motorsiklo nga mag-uwang sa driver ug angkas. Hangtod karong adlawan na lang ang gihatag nga tagal sa National IATF aron makapangandam ang mga motorista pagbutang sa shield nga nakitang paagi aron mapanalipdan ang mga sakay sa motorsiklo nga matakdan sa COVID-19. Karong gitugutan na nga makaangkas sa magtiayon o kapuyo. Motorcycle capital ng Dumaguete City. Matod ni Remulyo, bisan lapad ang paggamit sa mga motorsiklo, nagpabilin nga walay local transmission sa COVID-19 ang dakbayan. Istriktong pagpatuman sa pagpasuloob og face mask og helmet sa mga nagmotorsiklo. Di sa bluwas alang ni Remulyo ang paggamit sa barrier kay nisupak sa prinsipyo sa aerodynamics. Gidasunan kini ni Gobernador Ruel Digamo. Pero ang problema kay gibutangan og barrier. Now, dako na po kung supak ana kay mausob magud ang balance sa motor nga magdagan kung dunay barrier kay kuno man sabal naman siya sa hangin. Dugang gasto sab alang nila ang pagpalit og barrier. Igo na lang alang nila ang mga safety protocol nga gipatuman sa mga LGU paglikay sa sakit. George Calipot, ABS-CBN News.